Hello po, good evening, happy 5th year anniversary, more power and God bless. Hello mga kaigsuonan ug mga kahigalaan sa Adventistang Bisaya SDA Ministry Group. Karon nga January 15, 2020, magsaulog kita sa ato ang 5th anniversary sa ato ang grupo ug ako isip usa ka founder sa ato ang group. Magpasalamat kaninyo sa inyong dakong suporta sa ato ang group sa ministry ug sa mga admin. Salamat kayo sa inyong suporta. Hinaot nga magpadayon ang inyong kadasigon. O ingman usab sa AD volunteers, salamat sa inyo ha mga pagsuporta sa ato ang monthly funds para sa ato ang mga events sa ato ang group. O ingon man usab sa tanan nga mga members, mga active members, salamat mga kaigsuonan. Hinaot nga magpadayon ng inyong kadasigon o pagsuporta o pagsangyaw sa balaang pulong samtang magpaabot kita sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. O hinaot ang tanan na sa maayong panglawas o daghan kayong salamat. Happy anniversary. Adon ako'y greetings gikan sa mga kaigsuonan sa Dubai SDA Central Church. Hinaot nga malipayon kamo magtanaw sa mong video. God bless. Ready, 1, 2, 3. Happy 5th anniversary Adventistang Bisaya SDA Ministry from Dubai Central SDA Church. Happy 5th anniversary Adventistang Bisaya. Greetings from Singapore. Mayong hapon o mayong adlaw kaninyong tanan. Happy 5th anniversary sa grupo sa Adventistang Bisaya. Ang Diyos magapanalangin kanatong tanan. Ayaw kalimot mga kamembro sa atong grupo na naatay paggahimuong crusade karong Abril 18 ngadto sa 28. Hinaot nga mutambong kamo ug magkahiusa kita niini nga crusade. Daghang salamat unya pohon sa inyong pagtambong. Magkita kita o ang Diyos magapanalangin sa atong grupo sa kanunay hangtod sa iyang pagbalik. Hi everyone, it's Jocelyn here. I would like to invite you all to join us in celebrating our 5th year anniversary. How time flies! To God be all the glory. Anyway, I would like to take this opportunity as well to invite you to join us in our Health and Gospel Seminar this coming April 18 to 28 in Barangay Marangov, Helongo, Leyte. If you're living close by, you can join us and invite your friends since we're looking some volunteers. So if you're happy to join our team, kindly PM the admins and see you there. So once again, happy 5th year anniversary to all of us. And bye for now. See ya! Hello everyone! Ako nagpasalamaton nga naka-join ko ani nga group ug ako malipayon nga mo greet og happy 5th year anniversary Adventistang Bisaya sa tibuok kalibutan. Ug ako magmalipayon nga unta mo taas pa ang atong mga katuigan nga moabot. God bless everyone! Maayong adlaw sa tanan, mga higala, mga igsuon ko diha kang Kristo. Dalaygon ang Dios niini nga higayuna nga diin kita nakaabot og 5 ka tuig sa atong panag-uban dinhi sa Adventistang Bisaya Ministry. Ug hinaot nga ang atong mga programa nga ginahimo sa mga nanlabay mga katuigan kini atong mapadayon ug mapalambok pa alang sa buluhaton sa Dios aron sa pagdasig sa matag usa kanato nga kita magmalutayon sa atong pagpangalagad bisan pa man taliwala sa mga kalisdanan o mga pagsulay mo sa atong kinabuhi. Kita nagahandom ug nagalaom nga ang atong panag-uban dili lang nining dapita kundi ni atong langit nga gitagana alang sa mga katawhan sa Dios. O ako nagahandom
uban sa mga pangulo nga di nagadumala ni ini nga hinaot nga atong ipadayon ang kadasigon ug ang pagbuhat sa bulaton sa Dios. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Happy 5th year anniversary Adventistang Bisaya Ministry. God bless us all. Jesus, ingon nga manluluwas, sama sa among pagdawat usab kaniya. Ang langit malipayon sa desisyon nga inyo nakabot. Kami tanan malipayon o nagahandom nga mulahutay kamo sa pag-alagad hangtod gayod sa pagpadayag o pagbalik ni Ginoong Hesus ngayon di sa atin. Tungod niini ako nga ministro sa mga balita. Magabautismo kanimo sa ngalan sa Mahal, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Giitas ang papel. Maraming salamat, AB Ministry!
Amo igsudi ang Kristo, Brother Rinaldo, managantan. Pagkadako gayod sa among kalipay nga nagasudong, nagatanaw, nagasaksi kaninyo karon. Ang langit usab malipayon gayod sa inyong desisyon nga nakapot sa kinabuhi. O kami mag-ampo alam ninyo nga mulahutay kamo sa paglalagad, mutabang sa buluhaton sa iglesia o mangandam sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Tungod niini ako nga ministro sa Mayong Balita. Magabautismo kanimo sa ngalan sa Mahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ikaw lang.
Daklag, sulod. Pakulong na kilit ang doon. Uy, di... Oh. Oh. Focus na kayo tayo. Video. Video. Wala pa eh. Ulan ko na tugas oh. Lagi ba ho? Naraman ang yata ganyan. Wala lagi. Wala. Mas maayong naipagapit. Your ship tossed and battered? Are you weary and worn? Don't lose hope, someone's praying for you this very day, and peace be still is already on the way. Someone is praying for you.
like raindrops all the day long. He cares and He knows just how much you can bear. He'll speak your name to someone in prayer. Someone is praying for you. Someone is praying for you. So when it seems you're all alone and your heart will break in two, remember someone is praying.